Ang Ginoo maoy bugtong dalangpanan ni adtong misalig kaniya. Salmo 91, versikulo 1, paingon sa 16. Ang Diyos atong tigpanalipod, ang mudangop sa labing halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan, makaingon sa Ginoo. Ikaw ang akong manalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Diyos ug kanimo misalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo'y sayri, ilikay kagayod niya ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan kaniya sa iyang mga pako ug dili kagayod maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunungon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion, ni sa mga pagbanhig panahon sa adlaw, ni sa mga sakit nga mohampak diha sa kangitngit, ni sa mga kadaot nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang 1,000 diha sa kiliran mo. Napulo 1,000-libot kanimo apan dili kagayod maunsa. Makita mo niya unsaon pagsilot ang mga dautan. Kay gihimo mo man ang Ginoo nga imong manlalaban. Ang labing halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudangat kanimo. Walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Diyos sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo. Bisag asa ka paingon, bayawon kanila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug bitin nga malala. Ang Diyos nag-ingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong miila kanako nga Ginoo. Kung sampiton ako nila, tubagon ko sila, mag-uban ako kanila kung sila anaa sa kalisdanan, luwason ko sila og pasidunggan. Gantihan ko silag taas nga kinabuhi ug luwason ko gayud sila.